kining Digo City Social Welfare and Development. Tungod kay nag-post manggod sila sa social media mga bay. Okay? Na din sa post nila sa CSWDO sa Digos, matod pa din maayong gabi sa tanan. Wala mi kontrol sa kung kinsa ang mahatagan og form diha sa inyong barangay. Igo rami mohatag og form sa tanang mga barangay sa Digos. Ang BHW ra ang magabuot kung kinsa ang mahatagan og dili kami. Daghang salamat. Ang nagpost ni ini ang CSWDO sa Digos. O niya pagpost ani, daghan kay ang mga reactions. Daghan kay mga comments na unsa naman ni. Unsa man gyud tinuod ani. Kayo mangutana ta sa mga BHWs. Moingon man niya ang DSWD mo'y makabuot og dili kami. Igo lang man mi mo identify kung kinsa gyutong miyembro or kinsa to'y qualified as poorest of the poor din sa among barangay. Isip kami ang mga health workers, mao nay amo ang ipresenta sa DSWD. O niya ang DSWD ni bahala anak mo verify. Ang anak man ang sa side sa BHW. O niya karon sa post sa CSWD o sa Digos, moingon naman sila nga ang BHW ra ang makabuot kung kinsa ang mahatagan og dili kami. Sa sagol-sagol na mga reaksyon sa mga tao, daghan ng mga shares. Ipasa na sa ato, unsa may gitinuod ani, kalibog ba ni? Mo piting dugaya, mo piting langana, piti pang kutiha. Malibog pagyutan siya tutuhuan ang BHW, ang CSWDO sa Digos. Kung doon na may mga reaksyon ng mga katawhan, samot nang naguol og nabalaka ang mga BHW, ang atong mga barangay health workers, kay klaro sila yung dumbulon ani. Kulang na gani ang ilahang panagang o ang ilahang depensa nga og ilag dumbulon sila o kwestiyonon sila sa mga tao. Ang uban po mga tao di ka control sila emotion, masuko. Kay pait na kayo niya, dili may pilon din Kuwang na gani ang depensa nga mo sila ang DSWD or magyong kuan ani sir, igo raman may mo na mong trabaho, ana. Kisamutan pag yun ani post sa CSWD o sa Digos, nga nagkanayon, nga BHW ra makabuot o wala sila'y labot kung kisa'y matagaan kay BHW ra. Tungod kay matod pa nila, wala sila'y kontrol. Maubitaw na itong klaruhon karon atong gipaabot ang number para mapaspasan na to ni. Maunay siya ron ang nagkadala og kagulihang karon sa mga BHWs kay sila gidron ang dumbulon. Tungod ani nga post. Nag-ingon man ang CSWD lagi sa Digos nga kuan, kamo man daw ang magbuot daw. Bias kay ni mga BHW, bias kay ni mga kapitan. Ingana na po ang resulta. Kaluoy intaon sa itong mga BHW no nga pila ra intoy honorarium nya wa pagin sila apil aning SAC. Kini mga BHW na to. Sila mo'y bunog kay ani. Katubi taong pag-uso sa polio, piti man po nilang bunuga. Ang atong mga BHW, looy kayo. Nya karon lahi na po ni. Lahi na po ni challenge sa kinabuhi as BHW. Mura na magsilay giduot aning post sa Digos City CSWDO. Daw ang dating mura silang naghugas kamay. Na para dili sila kwestiyonon sa katawhan, ang BHW ang ilang iduot. Klaro kay din ang BHW ra ang makabuot kung kinsay mahatagan og dili kami. Wala lang kay nagpakitag reaksyon ang mga BHW pero sa ilahang group chat naa dito ang kabalaka.
ang kaguol na matay na ta ani kita gidumbulon sa mga tao ani kay nagtuo sila kitay magbuot ani. Di ba? Unya moingon ang mga tao nga nagkuani nani pabor-pabor ni basta mga BHW. Oh. Unay nakapait din ha. Kaysa side sa BHW mga bay nga umingon o sige og kami magbuot. Dako man gyud nig budget pila ka bilyon to ang gigahin ani sa national government o dako man gyud kay ni pila ka bilyones man gyud ni. So kung kami lay magbuot sa barangay, tagaan tanan among itudlo, walay pili kay kabalumig kinsay mas labi ng hinahanglan. O mao ni listahan tanan, kami man kay magbuot, o mao ni tagaan na mugsak. Mao ni tagaan na mug form, mao ni among interbyuhon, mao ni ang amo ang papilapon. O ihatag dito kay igo ra man mi nag-assist. O mao ni ang listahan tanan sa among barangay. O kung kami magbuot, unya pag-abot sa DSWD ay dili man ni tanan kay di man ni maigo. Maura man ni ang amo ang kaya, maura man ni ang pila ka buok ang pwede maka-avail. Mao gani nagsulti si Governor Cagas, ginahanglan kining social amelioration card na gikan sa national government. Gikinahanglan appeal in town ang mga BHW ani. 600 ray honorarium ani. Unya dili apilon. Perting paita, perting luuya unya karon. Hugas kamay ang gihimo sa CSWDO. May buntag din ha sa tuang OIC aning CSWDO sa Digos si Ma'am, isa ni? Vivian Ferolino. Ma'am, unsa naman eh? Ikaw nag-post ani ma'am o ang imuhang staff? Paki-check mi sa inyong post kay nagkaguliyang ang mga tao ni tanawa mga shares. Tanawa ang mga pangutana. Tubagan ninyo kay kamo may nag-post ana, tubagan ninyo mga pangutana, mga comment din ha. Actually naon ta tay ma-interview karon taga DSWD. Nisugot na to sila nga moanhi unta sila din si biyahanan tungod lagi aning dili sa ta magpasaka sa to istasyon, ato lang silang tawagan. I-live na to through telephone. Nagpaabot pa ta sa tawag. Pero ni okay na to sila, pero mahurot naman na itong oras ani. Ato na lang ning komentaryuhan kung unsa naman ni Ma'am Vivian Ferolino sa CSWD Digos. Nagkamuriching ang mga comment, kailangan ninyo ng tubagon kay inyo man ang post. Muratag play safe ani tirada ha? Play safe ang dating. Maraway mo adto sa CSWDO, walay mo inquire, may gani na inyo diha kay mo inquire lang mi diha. Ang mga tao mo inquire lang. Lahi ang pagtratar sa mga tao sa BHW kaysa sa inyo sa CSWDO. Malumoon sa ang pagtratar sa mga katauhan sa BHW? Yawa-yawaon intaw na sila. Balikason intaw na sila. Labi na kingani, gikan na sa inyo mismo nga, niingon mo dire, ang BHW ra makabuot og dili ka mo? Samot na. Tanaw tag di ba kumoto ning atong mga BHW? Ang pangutana karon CSWDO Digos, Ma'am Ferolino, ma'am, nganong ingani man ang post ninyo? Daghang salamat ang katapusan. Unya daghang kay nag-comment, di man nyo replyan. Gani, gidelete pa gani ninyo. Ang inyong post, gidelete ninyo pero wa na, petinang daghana ang nakabasa. So dapat, siguro, klaruhon ninyo ne, unsa man yun ne? Kaya og muhatag ang BHW og mga form. Fill upan na mo. Kung sila may magbuot, tagaan nila kay sila may swito. Tagaan ni tanang mga pobre kay kami may swito din eh. Barangay health workers, good me. So sigurado ba nga kanang tanang form nga gihatag sa BHW, tagaan po na sila? Makadawat na sila ng tag 6,000 o iagi ra gihapon na sa inyo.
kamura gihapoy makabuot kung pila ang tagaan. Ha? Kay moingon magyud mo dili kaya ang tagaan tanan. O. Unya ningon man kadini nga BHW ra ang makabuot. O moingon ang BHW sige kami nagbuot, tagaan na mag-form tong pobre gyud. O basta kay kung unsa ta mong tagaan, tagain ninyo ha. Kayo di ninyo tagaan, kami po'y patay pud mi ani. O, tubagan ninyo na. CSWDO Digo City. Ay moingon tong mga taong gitagaan. Oy, gipapirma man ko sa BHW dire, gi-interview man ko din he. Naman ko'y form gi-fill upan katong SAC, Social Amelioration Card, gipirmahan man namo to, fill upan man, fillinan man namo to. Oh, wala man lagi mina-appeal. Oh. Ang among silingan nakadawat lagi 6,000, kami wala. Kisay dumbulo na mo ani BHW. Kaya niingon si CSWDO Digos nga ang BHW ang makabuot. Ang mga barangay health workers ang makabuot. So, amo silang dumbulon. Ani kami kadawat. O niya mingon si BHW, nganong wala mo kadawat? Ang DSWD may naghatag kung pila ra ilang tagaan. O niya nganong musulti diri nga wala mo'y labot. Di mo ka kontrol. Ha? Kalibog ba? Di mo ka-kontrol. BHW ra ang makabuot kung kinsay matagaan o dili kami. Play safe ang dating. Hugas kamay. CSWDO Digo City. Ma'am Ferulino, ma'am. Kung man eh? Nalibog ang katawhan, tubagan ninyo. Palihog. Nga mo ingon, wala mo'y labot. Nga kung sa Tagalog pa kayo ang nasa huling halakhak. Kay pagdawat sa mga tao sa form, maura na igahom sa BHW. Nga ingon mo, di mo ka-control ang BHW mo'y magkabuot kinsay mahatagan. O sige, pero ang BHW ba'y magbuot niya tanang gihatagan, matagaan og 6,000? Di ba iagi pa na sa inyo? Nasa inyo ang huling halakhak. Kani diri gyud ta mawirla aning musulti ta di mo ka kontrol. Kisay mahatagan og form, igo ra mo muhatag og form sa barangay, ang makabuot kisay tagaan ang mga health workers ug dili kamo. Sa paghatag og form, papel man lang na. Importante katong papel nga mapalit. Sa papel, sa form, BHW ang inyong hatagan. Sila yung makabuot anak. Kaya sila may swito. Kaila bagod mo sa mga pobre sa mong barangay. Di man, si SWDO. Ang BHW gyud, di ba, ang pinaka mas nakaila kung kisay pobre na to. Kisay pobre sa barangay. Unya, karon inig hatag sa papel, sila'y magbuot. BHW. Pero ang katong papel nga ginamhinaman nga mapalit, tong 6,000 nga papel, ayaw kung ina ang BHW gihapon ang makabuot kung kisay mahatagan. Maunay klaruho ninyo kay ang mga tao ang dumbulon ang BHW. 600 lang gani honorarium ana, grabe pud mamumuloy. Bago unta mo nag-post ani kay CSWDO Digos man gyud nga account. Kumbaga legit gyud, Kani official ba official. Kumbaga pag kamoy mo post official gyud ni. Inyo sa untang gyud nahuna. Tanawa inyo, basahan ninyo daan. Kay official man mo. Basahan ninyo daan. Onya kung mag-post mo ani sigurado nga ang mga nangutana inyong tubagon. Kay kana mga nangutana naglibog na. Walay nakasabot nga tao nga mangutana pa. Gulkwang ng klaseng tao nga kasabot na mangutana gihapon. So dagang mga nangutana, tubagan ninyo. Dagang nag-shares, tubagan ninyo ni. Unsa maning pasabot ninyo ani.
dipinsain ninyo ang BHW nga dumbulon sa mga tao ani kay hugas kamay man ang dating ninyo ani. Dagko man mog sweldo din ha. Amot-amutin na lang ninyo, hatagin ninyo ni mga BHW. Total, hugas kamay man mo pa di mo madumbulan sa mga tao. Mayroon naman mo dire ang BHW ra makabuot kisay matagan og dili kami. Siguro sa form ang BHW mo na'y punto na to mga kaigsuunan. O karon kay gikuan man ilaha mang gi-delete. Nag-post pod si kuan ang OIC CSWD niya si Vivian Ferolino. Pag human nilag delete ato nga post niya giani nagdaghan kay mga comments ambot ipa-replyan man nila tanan. Nag-post po dayon si Vivian Ferolino ang OIC sa CSWDO, nakatag ang CSWDO Digos. Subot pasabot ang post niya, mabasahan po atong mga nakakita sa post sa CSWDO. So mo ni ang ingon ni Vivian Ferolino. Good evening to everyone. We are sorry to have created a misunderstanding regarding the guidelines for the Social Amelioration Program of the DSWD. We wish to inform you that if you want to know more about it, please visit our office. We are also available at a designated time in your barangay to answer your queries. We are not authorizing anybody from this office to answer, to make comments, nor offer suggestions in behalf of the office. Again, we are very sorry. Thank you for your patience. Vivian Ferolino, CSWD. Okay, so mabitaw gani na gihimo sa mga tao pag magkalugar lang gid sila, may gani ron kay naka-enhance community quarantine ta, dili kayo mo hansakan sa mga tao magkapangutana din ha, no? Limited ang galaw, ang lihok sa mga tao para moadto sa inyong buhatan. Pero nagihapoy makaanha para mag-inquire. Since nag-enhance community quarantine man ta, siguro naman mas iepektibo usab para mapaabot ang information sa katawhan pinaagi sa social media. Okay? Kaysa pag-post gani ninyo, makita man ninyo ang daghang mga reactions. Daghang mga nag-shares, mas daghan pa kaysa sa mudangop sa inyong buhatan. Anong dili na lang po nato i-explain sa Facebook? Para ang mga tao di na mo gawas, di na mo ato sa inyong buhatan. Na may mga nag-inquire sa Facebook. Di ba nato pwede tudluan ang atong mga staff kung unsay angay o sakto nga tubag sa mga pangutana? Kay para di na manggawas ang mga tao nga moadto sa CSWDO Digos office. Diba? Kaklaro o kadaghang nag-inquire sa Facebook. Panubagon na natagsa-tagsa. Galakdown man ta, maglisod man ta gawas gani. Kana mga nangutana, wa pag yun na quarantine pass ang uban diha. Saon pag-adto para mag-inquire. Para nga di na manggawas ang mga tao, di na mo atog barangay, di na mo atog CSWDO office. CSWD office. Maghimo pud mo unta og kanaing ani nga pamaagi nga nay mag-inquire sa inyo sa social media kay pundo naman na silag balay, diha na lang mi mangutana. Naaraman migbalay. Diba? Basta nalay connection. Kadagang mga pangutana, natubag to ninyo tanan. Kailangan pagtuon sa gyudinha. Kanang tagaag konsiderasyon or kaning ano ba? Ang panghitabo karon para way manggawas. Walay mapugos o gawas. Para stay at home ta. Sa inyong pangutana kalabot aning programa. Dire na lang namo tubagon ni mga nangutana. Pero katong walay mga Facebook nga muanha din ha. Accommodate gyapon, entertainon gyapon ang mga inquiries nila.
Pero kani mga nasa sa social media nga daghan na kay shares, daghan na kay mga comments, paano ba ninyo na kay mga nag-inquire na? Padi na sila manggawas, di na matug barangay o di na mo ato sa CSWDO. Good morning, share kana si Vivian Ferolino pinili ragyod ang iyang mga kailan dool sa dughan ragyod kanang meeting bitaw mi sa Barangay Zone 3. Pinili gid ang makadawat sa social pension. Salamat, sir, si Malo din eh. Mo ba, Malo? Well, atong ulaton na to kung makatubag si Vivian Ferolino ani ang OIC pa ba ni siya diha sa CSWD Digos. Unsa ka tinuod ni Ma'am Vivian Ferolino matod pa sa text ni Malo nga pinili ra gyud daw ang imuhang kailang duol si mundughan. Matod pa rin ka na mag-meeting ang Barangay Zone 3, pinili gyud nimo ang makadawat social pension. Usa ka tinuod ni Malo Ferolino sa CSWDO Digos. Basar na ko ning text ni Malo, ha? Menis Malo kay Prangka. Today ay may glanog-lanog ka din sa Saob Matanao. Nami dire nag-distribute og food packs. So may buntag yun sa Saob. Okay, nasa linya na to karon si Congresswoman Didi Cagas. Ma'am, good morning. Good morning, Mike. Yes, ma'am, may buntag. Nakadungog lang ko sa last nimo nga statement no regarding ni Ferolino. Yes, ma'am. Ambot lagi akong pag-umangkon nga mayor. Ang mga iniruibis ni Mayor Piñas mo mayang gipanguha. Kana si Ferolino, Mike. Mo nay assistant ni nabigad kani adto. Oo, yes, ma'am. Meaning nga ang iyang konsultahon, siyempre, sinabidad. Kaya hinumdumi nga kana sinabidad during the time ni Piñas, how sagay na? Di galing na mo saludo sa Kapitolyo, ug naa siya'y mga activities sa mga bata o sa mga kuan sa regarding sa social welfare. Di ba na siya mangimbitar na to? Kunya og imbitaron po siya, di po siya mo adto. Ana kasigas na si Nabidad. Dili gid angay nga naa siya sa social welfare. Kay social welfare good siya. Para sa mga kabus. Kabos. Kunya kana si Ferolino, mo na iyang assistant kanadto. Ipadayon na ni Mayor Joseph Cagas kay mo na iyang kapilbihan apil na si Sarispada, si Binsaning usa kining babay si Bernardino. Kunya paduyuhan pa siya sa ato nga si Hel Gubat nga karon lang ko nahibaw nga ang mga maestra nga iyang giatiman kay nadto kay nakog maayo iya man diay gihimong labandira sa ilang balay. Unya kana po si Hel Gubat mo nay nang warta pag maayo kani adto sa panahon nila sa siya ang naghatag anang speedboat o ganang fire truck ba na sa Hagonoy. Unya wala magamit gipintalan lang aron bag-o tan-awon unya ang kubransa good as new. Karon siya na po'y supplier diha. Unya ambot ni si Joseph wa ni muliwas sa ni governor ni Mark ug nako. Wa man na mo unahadyo ang among bulsa. Pagmata oy. Kay basig usara ka termino. Ang tao na apay usa ka pastor diha nga magpatuo-tuo nga buotan kada si Rumi anin yon. Matod pa niya dili kuno niya madawat ang as administrator sa Kapitolyo kay senior citizen na siya may. Kay dili man niya mailong si Dodo ug unsay iyang gusto. Karon wa man lagi niya na-apply ang iyang pagka-senior citizen sa city. Meaning he is enjoying with Joseph Cagas. Tanawa ra gud na kinsa may nagpatanto diri sa siyudad sa Davao del Sur. Tanawa may kinsay nagpatanto. Naa nagpaluyo pod niya. Dili parehas namo nga si Dodo masuko gyud og dunay moanhi dinhi nga ipalukat ang prenda. Wala gid mi ni ana mo na nga ang among health maayo gihapon kaayo kay
nagsunod mi og unsay kabubuton nga makahimuot sa Ginoo. Mm. Sayang ka, Jo. Wa kay backbone. Mura kag jellyfish. Mura ka ng bad, bitaw mga magpalutaw-lutaw lang. Unya ka na si Pirulino, bata na ni nabidad. Mm. Maoy iyang social welfare. Unya na ko iyang tourism, ang iyang tourism mo ng night market. Lagot na kayo ang taga-upag din ha, kay sila na po'y manglimpyo sa ilang hugaw. Mapagaling sila kalimpyo sa ilang hugaw sa terminal. Unya gigamit ng Rizal Avenue nga dili man na ila, National Highway man na. Nangaguba na lang hinunang akong mga bulak diha o mga kuan pinintala na kay gaginot sa inyong mayor ang problema nga wa niya masulbad in terms of terminal. Mm. Pagmatadyo niya ka na imong anak badlungan na ha kay mora ba na siya kuan liki badlungan na kunya ako pangamusahon dahil si Pretty Jo niya ako sa kamusahon si Carmi o si Attorney Cortez may kining mga laki ibutar ko din mo. So Mike, ang akong tumong maglagot manggugo ning mga taong badlungon, Mike. Yes, ma'am. Parehas anang imong dimension. Sino mo tuog yung ko anak kay bata man ang nabidad. Mm. Unya Jo, Mike, Yes, ma'am. ang imong pangutana karon Mike, asa ta mo distribute kay human na nila gripak. Opo. Nay gamay talong, Mm. nay gamay karot, napoy tamatis gamay ug bato. Mm. Unya akong ipakapinan og nilata. Okay. Kini Mike, akong isulti sa katawhan na dili ni gobyerno. Mm. Ako ning kaugalingon na personal nga kwarta.